Hindi kayo muli. Muli na si Kong. Magdalitan. Hello mga kapitik, nakata sa Barangay Colosas, Makibato District para sa ilang araw ng barangay. Picture ka, picture? Ada, eh. Gana lang ha. Wow! Very good. Tayo, mana ko ma'am. Nanggaon na mi anak, ganyan na. Tamis kayo. Kamu daro ah. Kugusa ka na ba? Na. Ana sa tunga. Ana, sa tunga. Ah. Picture na to, picture. 1, 2, 3. Music. Na, very good. Kamu na nagbaligya? Wala. Kalabasa, sir. Kalabasa. Kalabasa ito na lang, sir. Wala po ko yung kalabasa eh. Diba? Then, Oh, daghan kalabasa. Yes po. Buto lang puti. Kanang mga tanong, pag ibaligya po na. Ay, budak, Ang sir. mga tanong, kanang bulak. Ang ibaligya po na. Pati na po ang pito sa baligya. Hindi kayo muli. Muli na si Kong. Magdalitan. Sino ko hatag si mo tay? Yawa. Ya. Ganahan ka? Nindot? Sige. Salamat. Kira, tanami kasi kung lakaw na. It was at this moment that he knew. He fucked up.